Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagwat usab si Wilma ug Alin nga manawag si Vic kay nagpaybawa man kini nga nakisulti sa iyang mga anak si Lyndon ug Lina. Gituyo pag-abli ni Aling ang pultahan sa kwarto sa mga bata aron makabaw sila nga mitawag na si Vic. Wa makapugong si Aling, gisultihan niya si Wilma sa gipamong ni Vic nga hinginlan si Wilma. Nagkasulti siya ni Ana na. Ay bagkalagot lagi paminawon, day. Giklaro pag yun niya pag-ingon nga. Iyang kaugalingong panimay. Pihagod niya. Naglagot sa ko, day. Uy, ay, giing naman ko niya nga. Konsentidor ko ko. Makalagot lagi sa sir, day, ay. Nanda ko lagi kaayos siyang kausaban. Ginoo ko. Yan ang naingon man sa niya na. Ganun man. Makatuo na ganig bisyo ang tao, day. Mausap ang yun. Ug maunay nahitabo karon ni sir. Ay, nabaguan gayon ko. Nga, nabaguan bayag ko sa iyang pagpakigrelasyon ni alang babayana. O sa hitsura sa babae nang labing siguro. Di na tingali niya makita sa mga massage parlor o baka sa mga bar. Tingali, naga lang si Vic sa iyang mga kauban. During silang leisure time, nga wa sila sa bahay, wa sila sa duty. Guwapa ang babae, day. Ug mas batanon kay nimo sa akong tanaw. Pero murag buutan. Simple ra. Murag inosente ba ya? Mao ba? Ay, pero ayaw kahugno, day. Kasado mo si sir. May mga anak na. Ug may lain pang anak ninyo nga moabot. Pero dili siya mutuo nga amo ni kada kag ako kimaptos. Unsa sa hinungdan siyang pagduda kini kimaptos ko karon. Unsa? Bayang gituan nga si Chito mo'y amahan ni ini. Oh, Ginoo kong maluluyon. Ay, Naingon niya ng iyong pagtuo. Niyang nasakpan ko niya nga nag-pills. Nakita niya ang pills. Pero pilara to kayo nang. Ugwa na ko magamit. Maumang ko'y gusto niya nga daghanig mga anak. oh di ay, nahinumdum ko na higayon na sa inyo panaglalis. Dugay na. Miring ng cellphone nang. Kang Lyndon tingali na nang. Dali, magpaduot tas pultahan. Gituyo na ako, mawala si Rhe. Dali, day. Musuod lang ko nang. Mananingin kayo na nga magkasulti mi. Sudlo na ako. Makamatnon si Lyndon. Akong tabakon. Kikulbaan ko nang. Pero kinangli kasulti ko siya. Maokyot. Ang iyag yung number. Hello, Vic. Pakiksulti ko, please. Kinahanglang magsulti taning higayon na. Ikapoy na kong paabot ni mo. Okay, panahon pagpagisulti mo, Wilma. Ang akong mga anak mo ituyo ko. Ihatag ni Lyndon ang cellphone. Kukamat mo na bata. Mong gitubag ko lang. Naibaw kong manawag karon sa atong anak. Gisultihan ko din ang aling. Kita ang kinahanglang magsulti, Vic. Hapit ako mga anak. O kinahanglang mahusay ta. Nuwan ani gani ka sa kao. Ipangkon mo na ako ang bungas pagbudi ninyo. Kuysa! Wa ko magbinuang sa itong kaminyoon. Nahimo ko lang soon nga higala si Chito. Gusto na sa pagkapagkakon mo, Wilma. Wa malilong na ako. Mismo ang guard nga nagbantay sa akong gate, nagkaila na sa sakyanan sa laki mo. Anahaon ka niya sa ako mismong primay ug anak mo magpahimos. Di na tinuod. Soon na sila ang mga bata. Magkasulti ni mo ang atong mga anak ni Anak Vic. Pinakon sa kusayop sa pagsalig o pagpagkasal ko ni mo, Wilma. Kung ano ko'y angay paminahon pa rin pa. Ang may mong buhaton karon. Gabaghipos ka siya mga butang. O biya diha sa akong panimahi. Kaya ako mismo ang mapagkanaog di mo.
Pahawa niya. Huwag kay manda sa mga bata. Sulpais! Vic, paminawa ko. Vic! Hello? Hello? Ma, nagilak ka. Ngano ka, ma? Nanawag si Papa ni mo. Huwag ka makamata. Ako gitubag. Ko. Ngano, day, ma? Nilak man kag maayo, ma. Unsay gingon ni Papa, ma? Lindon, anak. Makatabang kag pasabot sa inyong amahan. Kamang duha si Klana. Unsa, ma? Ngano di ay? Dili pa mo nang tamo ang sultihan ni ini. Pero dako magikatabang pagpasabot kang papa ninyo. Ing na si papa ninyo doong. Nga may relasyon si Tito ni Muchito. Wa ko makasa sa inyong amahan. Igo na, day. Gusto na sa paghilak mo. Igo ka tubig. Oh, sige, inom na. Inom na. Sige. Oh. Salamat na. Nag-away yun lagi mo si Papa, ma. Mo ngawa siya muli, mano. Muna itong ingon ko ni mo, anak. Nagsalo si Papa mo kang Tito ni Muchito. Sultihin ninyo ni Glana. Ngahigala lang ni si Tito ninyo, Chito. Gipukaw unta po ni mo, ma. Kaya akong sultihan si Papa. Matawag na ito pagbalik. Ang pasabtan ninyo siya pa. Vic. Yan ang naingon mata ni ini. Yan naman. Ay, igo na, day. Gusto na. Inom na, ma, oy. Sige lang, ma. Ingnan ako si Papa. Sultihan na mo siya. Kaming duha si Glina, ma. Maayaw na paghilak. Nandun, anak. Ma, hilom na good, ma. Inom na sa tubig, ma. Di, adi, aday. Oh, inom o tubig, adi. Nibangon na dahil siya. Gigutom tingali. Vic? Babe? Babe? Ay, to tingalis kusina. Gigutom ki tingali. Naana dag midnight snacks. Babe! Hain ka, oy! Naghinuktok man. Layo og pananaw. Babe. Oh, may bangon day ka. Gigotom ka no. Naadad man kag midnight snacks. O sa may gusto mo, noodles? Dali raman ang lutoon. Oh, wala ko gutom, ha? Kape lang noon, babe. Sige, light lang ha. Kaya tingalig dugay ka makatug pagbalik. Parisa na tog sandwich. Gigutom sa inuon ko. Nangayo og kaon si baby sud sa tiyan. Diha lang ka, babe. Kung sa may mahitabo. Dili ko gustong taguon ni Mia ang bahin sa mga bata. Gipaunahan ko na sila sulti nga may babae na sa kinabuhi. Pero gipulihan ko og lain sa mga babae. Iskutan ko si Mia bahin niya na. Lakpit lang yun. Pero nahigayo na karon, iskutan ko siya pausap. Tungod ka lang sa kumakanak. Nakusa ang nabuhat niya sa among kaminyon. Pues kinahanglan yun nga silutan. Pero dili ko ang bulingan ang akong kamot nagis pagsilot niya. Dili ko pasakit o pisikal niya. Ug ang mas labing sakit ang paghingili niya sa akong kaugalingon.
Di ako. Husto na kainit, anak. Kuhaan kong sandwich ha, kadiyot lang. Kidang masultihan ko si Mia. Ingon man ang iyang ina. Nga may duha ko ka mga anak sa maong babae. Ay, katulog na, day. Alas 12 pa. Taas ka pa oras sa pagkatulog. Di ko makatug lang. Kasi ginahang matuog sa nitaburon sa akong kinabuhi. Kalimti una ang bahay ni Sir Beck. Nagtuo ko nga, masulbar ra gihapon mo. Tungod og alang sa mga bata. Pinangga niya si Lindon og Lina. Sila rang duha ang giangkon niya nang. Wa niya angkon na ning akong gimaptos. Ug hapit na ra ba ko mga anak. 7 months na ni kapin. Oh, ngano ka, day? Ngano ka, uy? Nang, Oh, kalit mang misakit akong tiyan. oo, unsa? Aray! Uy, pero huwag pa manas buha. Dili na, oy, panuhot lang tingali na. Bibebe, hapasanti ka? Nang, lain na kid nang, lain ang kagasakit na. Kinuo ko, day. Ito kagabi ka ron. Kinuo ko, ginervyos ko. Nang, sakit Ah. na kayo. Ha? Nang! Uy, hala, dugo! Dugo, day, dugo! Dugo gayon, mi agas. Ay, manganak na gyud tingali ka. Tepa, sa may buhaton ko? Anala ko sa ospital lang. Pero ang mga bata, Oo, bitaw, mga bata. kawalan sila. Pagkawon. Oo, ikaw ba sin bugawas na na? Ay, Dudong Linda, Dinay Lina. Gisakitan sa tiyas, mama ninyo. Dadun ko siya sa ospital, dinilamang ko. Yaya, Ah. unsa si mama? Ay, Dudong. Dudong, si mama mo. Si mama mo, dadun ko sa ospital, ha? Ni dugo! Oo, manganak na. Ay, manganak gali si mama ninyo. Nang, tuyugin lang ko, ibili lang din yung mga bata. Ay, oo, lagi. Ibilin ko. Ang inyong inan, manganak na. Manganak na, ne. Ato ta sa ospital, Yaya. Dada na to si Mama Yaya. Kabangi si Mama Yaya. Ako mga anak. Ako tawgon si Tito Chito, ma. Paniun na yun ako si Tito. Ay, padali siya, Dudong Lindon. Kinsa baron? Hello? Tito, tabangi si mama, Tito Be. Niagas ang dugo niya. Oh. Mga nagkuno siya dali, Tito. Oh, Tito. oh Lindon. Karon dayon. Naanak ko. Paingon ako diha. God, nagginalan siya tabang. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!